Mao kini ang kuha na mo ni Lula dito, mga kaibigan. Napaig na, mga kaibigan. Napaig na. Lola, alis ka butang ha? Oh. Alis ka butang. Lagi ato sa ning lutuon. Mahilos ka. Bisi Lula lang, be. Bisi Lula lang. Alis lang butang siya. Haliba. Ulagi, hilaw pa manggod. Mga kaibigan. Oh, sige. Nag-cook si... Ano sa ito'y pangalan ni mo? Zaki. Saki, apelido? Compra. Nag-cook si Saki. Kumpra. Compra. Sayang kuha sa river. Sa imong kauban ng uhana. Lola. Lola. Okay, maura to mga kaibigan. Bye-bye.